Maayong adlaw sa tanan. So today is 23rd of May 2020. Magluto ta og sagana budbud. So birthday sa akong partner, and since I'm away from home, celebrate na lang ta rin na kita, no? Para sa iyang adlaw na tawhan og sa among anniversary yesterday. Bitaw gusto lang mi mukaon og kanang pagkaon na Filipino food ba? Yeah! So ako nang giandam ang mga gamit. So we have kani 1/2 cup natay 1/2 cup na measuring cup. Dapat tayo 1 teaspoon na measuring spoon. O kaning ang paglanasa glutinous rice or skillet. So natay sugar, natay pilit, and then we have na coconut milk, and of course kinahanglan ta og banana leaves, no? And we have tissue kay kuan para bahit sa kamot bitaw ay. So karong bagsaga excited ko maluto ani, no? Kay mingaw nagkaog budbud. Kaya na just sa pobre murag lami na kaayo ang budbud. Special na siya. So gahapon namalik na yun sa syudad kay bukid na lagi na yun home datit. And then I will do this morning, and my colleague will help me packing the budbud. Okay, so ang una ato sa siyang i-measure kung pila yun ang exact measurement ani, no? So tulo raman ni mukaon dere, di lang kita magluto og daghan. So kinahanglan tag 3 cups ani glutinous rice, and then 1/2 cup sugar, and then 5 cups 100% coconut milk, and then kinahanglan ditag asin. So ang salt na to nabita nga ang ablihan muna itong salt na gamit. So mogamit jud ko og kanang asin sa dagat o asin sa dagat mogamit jud ko kanang rock salt, no? Okay, I don't like the iodized salt. Mas lami siya og naanad ko mogamit ani kay makabalance ko sa giparaton. So mao na siya, guys. And then ato ng hawbon, it's a long process actually. So ato ng hawbon, and then i-cut na po na or kuhaan sa iyang mga kana sides niya yellowish na laya na. So I bought that also sa syudad. Dire ka nang pinalit. So pwede man sa manguha sa silingan, pero mauwaw po ta nagsidag pangayo. Wow kayo. So ako sa i-prepare, guys, kay murag udto na pabugnawon para ba ni after siya magluto. So I will show you later how to cook the budbud. Budbud Bisaya. Okay, for a while. Apig na siya habuaon daan. So 3 cups for this. Kani siya 1/2 cup man. So unom ka kuan 6 ka tapos 3 4 5
5, and 6. So kani siya daghan na siya maluto, no? So ato sa ni siyang hugasan. Then we will keep this one for our next use. And later I will show you na kung saan pagluto. So hugasan na to, tapos i-soak na to bisag mga 10 minutes lang, kay budbud man ito lutoon, hindi man i-kuan i-soak kung pila ka hours. So kani ilang pilit pure gid ni, ug dili pud mahal, lami kayo, okay kayo. So atong hugasan guys, ito mo dog strain. So, karon nahugasan na ang ato ang glutinous rice, and then you'll measure the coconut milk, pero i-shake din na siya daan, no, kay lugdang na ng tubig dara unsad. We need 5 cups. So 10 ka sandok, 10 ka 1/2 cup of coconut milk. 2, 3, 11 cups. So ang soda ay aning 1000 ml na coconut milk is 5.5 cups of coconut milk. And then we'll add the sugar, of course. Refined sugar. So 1/2 cup of refined sugar. Put it there. Mix it. Coconut milk. Then 1 teaspoon of salt. So actually, we should do this. So 1 teaspoon of salt. So ako yung lagyan ito ng sugar there. Mix it well.
Papayon na siya for me. Until mahubas ang coconut milk. And then, magnawon una kuston. So, after maghawag na pagka o dapon. So, siguro siya pukay para dili nabukod. Dali rin siya mahubas ang coconut milk. Under the water, kuan. Tanaw na ito kung say labas ang hubas mo. Kung dili ba siya lata. So, tanaw na kung magdaghan tayo ang coconut milk sa measurement. Ako na ipon na half food na cup of glutinous rice. So, muna okay lang ta. Hantod na siya makubas. Tanawa nag-simmer siya. So, mag-simmer na na siya. Ato yun na siya. Okay yun. Always. No? Means na pwede mo siya bukal. So, ato na lang pabukalin pag-ayo. Tapos, stir na po yun. So, hantod mo hubas ni ang iyang coconut milk. Ay, hapa na ito. Undangan. Awa guys, hapit na siya mo hubas. Gamay na lang siya kung ang mahubas ng iyahang coconut milk. And then, iset aside na to pabumunawon. Una, poston. So, sa bata kami, no, kanang iting kalag-kalag, gani. Ay, suon sa among apukan na taga luluan, lami yung mahimog budbud. Magdaper mi una maduminteryo, magdag budbud ug mangga. Kani laging maghangol-hangol ta kay kanang ka pobre niya, di ka permi kakaon ana. Kay kakaon mi sa unag budbud. Kada Bernis ra, sweldo sa akong papa. Bernis sa hapon. So, pag Bernis sa hapon, mo, igulis kong papa na siya idang budbud. O, kaya bahos budbud siya nga na latik. I don't know say, pero latik may mong tawag. But, I don't know say, tawag na sudan. Pero kami abitaw tong karaang mamudburay sa merkado slasyon Ayan, maho na guys, lami na kayo baho. So until nga murag muhubas na gid siya, ay hapa na to pagngan. Kung magluto gyud mo ani, ayaw pud ninyo kusgi ug kayo. Nana ba? Kuha na siya hinay lang. Kay para dili mo dukot.
least ma-observe yun sa pilit ang lubi. So dili pa na siya fully cooked kay ato pa na yung pusto niya i-steam dayon for around mga 20 minutes. So half cook lang niya siya. Mahon ng paig. Humot. So low heat lang. Di pala biag kusog. Kaya para dili mudukot. Tagsar kita niya ito kanon. Tagsar sa makaluto. Kung inani ka na rin mga naay special occasion. Like sahay, New Year, magluto po. Not always, no? Kaya po all food. Ka na lang yung mag-crave yun ka. Gamay lang ko ang okay. Wala pa na fully absorbed ang coconut milk. So, gamay na lang ko ang di ko lalim mag-ukay. Sige guys, ako na yung ikuan sa iposo ng video kaya ito di ibalhin sa Tupperware. So mauna siya guys ang good ito na yung klingan dito tinawag yung kutsyon so dapat kayo ginanin mo siya. So half cook ko lang siya. For today. Happy birthday!